Ang bunyag nga nadawat ni Hesus maurasab ang bunyag nga atong gidawat. Unya, ang nakalahi lang naa sa gibunyagan. Kay si Hesus, gibunyagan siya, balaan ng daan, buutan, balaan niya, way sala. Kita pagbunyag nato, pulos kita na ay sala. Niya paghuman sa bunyag ni Hesus, nagpabilin siyang way sala. Kita pag humagbunyag, musta naman? Sige, pangutana na imong tupad. Ing na, musta man ka, wa na kay sala. Pangutana ba ang tupad? Kanang wa mulingi mga sadan. Kay kanang sadan, mauwaw na mulingi-lingi. Mutago man kay na, kung mahimo mutago na mga sadan. Tungod na sa to mga sala. Nya nganong naingon ani man ngano man nga maura man untang espirituha ang nisod nato, maura man untang kabalaan sa amahan, maura man sad unta ang pag-angkon sa amahan nato nga iyatang anak. Inig humagbunyag, mahimo man dayon tang anak sa Ginoo. Nganong si Kristo wa man ka sa paghumas bunyag. Ibaw mo ngano? Ang makatubag tagaan ako 1,000. Explain dire na. Iphan ako katulo. 1, 2, wag yun? 3. Wa mo klaro. Wa mo kibaw nganong si Kristo wa ka sa paghumanyag bunyag? Wa na gyud. Sige. Ako na lay tubag-tubag. Ang unang rason nganong wa siya ka sa paghumanyag bunyag tungod kay midawat siya nga siya anak sa Dios. Nidawat gid siya ang anak sa Dios. Nya kung anak ka sa Dios, makahimo day ka pagpakasa nga ang Dios wa may sala. Nya ang Dios nagbawal man. Kita pag humagbunyag, tanawa ha, gamayng bata bunyagan. Unsa may gisulti sa pari ngadto mga ginikanan nga nagpabunyag. Inigingon unsay inyong pangayoon sa simbahan alang ining inyong anak. Unsa toy tubag ninyo? Bunyag. Sa inyong sa inyong pagpabunyag sa inyong anak, gidawat ninyo ang katungdanan sa pag-agap niya aron mahimong maayong Kristiyanos magtuman sa mga sugo sa Dios ug sa sugo sa simbahan. Nya ingnon nimo, nasabtan ba kani ninyo pag-ayo? Unsa ito bag? Sabtan. Nya unsa man to? Para lang mahuman ang bunyag kay hikay human na. Ana, pero wa kasabot kaayo. Tudluan, agakon aron makasabot nga sila anak sa Dios. Kinsan nyo dinhi ginikanan nga nagsigig sultis inyo mga anak nga ikaw dong, ikaw day anak sa Dios. Taas ang kamot. Ikaw nagsulti, bantay ha. Congratulations, naiusang ni angkon, anak ka sa Dios. Ana. O kana ha? Mo nay unang apan. Question mark na to. Kinsa nang sayop sa mga ginikanan. Kumusta maron imo mga anak inday? Sister. Diyos nun o yawan on? O gwa gani ma Diyos nun, sayop tong imong pagkasultiha. Karon, kinsa may nag-agak ni Hesus sa gamay pa siya, nga siya anak sa Dios, ang nagsigig sulti si Jose ug si Maria. Ikaw anak sa Dios. Wa mangangkon si Maria nga ikaw akong anak. Anak sa Dios ang iyang anak. Maunang pag-abot niya dito sa katungdako na siya, pagbunyag na niya, nisulti na gyud ang tinuod nga amahan ug nabati ni sa tanan. Apil na si Juan nga magbubunyag. Niingon dayon ang Ginoo. Sa to, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Kita bayasan pagbunyag nato, mao biya sa gisulti sa Ginoo, di lang takabati.
Kay pastilag mulanog din kalit managan tingali mga tao, no? Pero sa kasing-kasing sa atong amahan, maura sa na iyang gisulti, ikaw ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Inigbunyag, pero pag humagbunyag, unsa na may gisulti ron sa amahan? Labi nagsige na mo dag puyo-puyo, wa na mo'y mga kasal. Sige mong premarital sex, siging tanaw ng porn, sige na lagduwag computer, mga hangol na kay kwarta, mga igihan na kayo ng mga yuta, siging binungulay, siging away, siging pangabit, siging kurakot. Unsa na may gisulti ron sa amahan? Inilugay anang sin nga nang lupad, di na ipanguli. Ilog anang tubig, siging away anang tubig nga gipang rasyon karon. Ana, unsa na kay gisulti sa amahan? Siging pamahal anang ipamaligya nga mga sin, mupaywa na intay kwarta ang nangalugpan nga sins balay, inigbaligya sin, ni mahal, na doble, na triple pa ang presyo, mga buangon. Nya, mga binunyagan. Gipangwarta ang problema sa ilang isig katao. Unsa na kay gisulti ro sa amahan? Kini ang buangon kong anak. Naguol ako pag-ayo kanimo. Karon kay naordinahan man ning iyang anak nga binunyagan, nagwali naman ron. Unsa kay gisulti sa amahan karon? Ha? Sige, kamoy hukom dia. Nga ako'y mahukom eh. Kamo ko na ba? Nagwali man. Unsa may gisulti ron? Kini ang guat sinanggo kong anak. Malipay ko panagsa kanimo. O, ana lang amahan. Ana. Kanus aman, unsa may ikaduha nga gibuhat ni Hesus. Pag ilan niya nga ang Dios mo iyang amahan, mikumit siya nga ang tanang sugo siyang amahan, iyag yung buhaton. Wa siya'y laing buhaton, ang sugo ragid siyang amahan. Diin man siya nakatunan diha siyang inahan o sa iyang amahan. Si Maria o si San Jose, nagtuman sa sugo sa amahan. Gitudlo sa na nila sa ilang mga anak, sa ilang anak nga mao si Jesus. Kamong mga ginikanan din kinsa ninyo ang nagsigig tudlo sa inyong anak nga tumanag yun ang sugo sa Dios. Kinsa ninyo? O nawa, kasagaran nato ang atong sugo mo'y atong ipatuman. Masuko gitag di sundon ang atong sugo. Gani ato pang ingnon, nakasa ka kay wa kamutuman sa akong sugo. Pagbantay mo ana, basig mahimo mong yawanon. Mo na siya. Sugo sa amahan. Unsa may pipilang sugo sa amahan? Nga matod pas unang pagbasa, ang sugo sa amahan, ipatunhay gyud ang hustisya. Matod pa diri, dili siya mulunga, hangtod matuman gyud ang hustisya dinhis kalibutan. Unsa man ning hustisya? What is hustisya? Unsay in English ana? What is justice? Kusga. Unsay in English sa hustisya? What is justice? Hustisya. Moingon gani what is nato pa ang ipangita ana meaning kahulugan ba? Ang kahulugan sa justice or hustisya, ang pagkamakiangayon. Kada bang kamao kang muhatag, unsay angay sa imong silingan o sa imong isigkatao. Pasabot, og nagbuhatag usa ka butang just thing or action, dili lang ikaw mo'y makabenepisyo, hastang imong isigkatao. Kung ang imo ganing gibuhat, ikaw ray makabenepisyo, niyang imo isigkatao dili, inhustisya na. Pananglitan, ikaw asawa, silusa kay kas imong bana. Kaya ang imong bana, imo ragyod. Di gini mo i-share sa silingan. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Tubag.
Inhustisya na. Ikaw sad bana, igihan kay kas imong asawa, di gid nimo i-share pare. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Inhustisya, bisan na lang sa pagliktor, bisan na lang sa kantor or kolektora, di gid nimo i-share. Ngamora gitaw na kalipay pare. Di san mi magbinuangan ng inyong asawa, oy. Pero mo sipya. Inhustisya sana sa pare. Di ba? Mo na inhustisya. Kung ikaw karon imong silingan, way atop, nya ikaw na kay kapalit og atop, gisiguro ra gid nimo paatop imong balay. Nya ang iya wa, unsa man na? Hustisya, inhustisya. Inhustisya. Nya tungod kay nangabali na ng mga kahoy diha, imo pag yung giusab ang imong barbed wire, gitabok na nimo nga tuspikas, bisag dili unta tuangay nimo koralon kay ila tong agianan. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Kusga. Anong di man kay mo mutubag? Angay-angay ba? Angay-angay. Panalitan ron kanang tubig nga girasyon, giangay-angay ninyo hatag. Uy, tubag. Mga butan na din kita, nakakolekta man tag arang-arang atong gamay ragon ni ikumpara ron ta kun wa pa lang bagyong Odette. Nahalinan ta og di na katubang kolekta na to sa kuan ba? Katong Misa de Gallo og sa Ikha. Sa Misa de Gallo nakakolekta tag mga 621,000. Sa Ikha, nakakolekta po tag mga 664,000. Di ba? Daghan naman eh. Di mo malipay atong pakpakan ng ano niya. Unya kay daghan mang naglisod. Ug isud nis bulsas pare, yahay kay madre. So wala na ako nagibuhat. So ato nang gidistribute, giangay-angay na to, nakapanghatag tag mga bugas, kadto mga noodles, ni gasto ta ato hapit mo mga 655,000 gasto na to ato. Nya uban pang mga hinabang diri, kadtong mga gipangtabangan, nya mga stipend sa nagmisang pare kay pare baya kinahanglan ginataga og stipend. Di angayan. Mo na giangay-angay na to, uban pang mga hinabang, nakaabot gyud ang atong gasto sad og mga 1,284,000. So ang sobra atong 1,000,000 mga 309,000, 26,000 na lang. Nya mo reklamo mo ana. Ngato man ang giangay-angay. Ay mo reklamo. Nya nahalinan punta sa atong DOPS SBF-MM as of yesterday niabot na sad siya 6,310 slots. Daghan na ni. Pakpakan gyapon nato. Nya ato na ning gihunong gahapon, di na ta mamaligya, ato na lang gipadayon og ihap na pamantay wa pa ma-account nga mga pamalit nila sa kuan, wa pa sa nato ma-claim ang uban tungod lagi aning brown out. Ato pa nang claimon ugma. So ika Miyerkules pohon og buhi pa mo, paminaw lang niya mo ato man nang i-upload sa atong social media, atong ihatag ang final gyud pilay atong nahalin. Gihunong ni nato kay mao ni ang atong Christmas gifts para ni Jesus, ni Mary og ni Saint Vincent Ferrer. Ato usang kwintahon tanan, nya mo na atong idapat dinis atong parokya. Nya karon na ako'y bag-ong gihimong slot. Pamawi ini siya sa inyong paghatag atong DOPS. Sao man? Daghan kay rong way mga atop dinhi ato ron na ihap nato mga doldool na 500 ka pamilya ang naghatag na tog suwat nga patabang sila kuan silang atop. Mo na ako mohangyo ko ninyo nga pamalit mo aning slot para sa atop operasyon atop. Nya ang atong nga ani nga slot Divine Mercy and Charity. Kay daghan kay rong makaluluoy. Kinahanglan silang mga charitable people. Nyag mo palit ka aning maong slot, tagaan sa gas Ginoo og mercy and charity. Tagpila man? 500.
Nya pila man ni kaslots? 3,000. Ngano man kay ang sin karon mahal-mahal naman, basig makahangyo-hangyo ta, average lag 500 kada pligo. Nagkinahanglan tag labing minus mga 3,000 ka pligo nga sin para atong apod-apuron og hatag ngadto sa atong kaigsuonan dinhi lang usa sa atong parokya. Kay di lang sa ta mangadto lain, pero naay sobrang gamay ato nang iadto, pero dinhi lang usa kay perting daghanang way sin. Kinsan nyo dinhi nalugpad ang sin taas ang kamot? Wa aka mo gid mo angayang manghatag. Oh, kay kamo pa'y naluparan og sin, kamo'y hatagan. Yung na, panghatag mo ha, nya kaning atong pagpamaligya, gikan ra ni karon hangtod karong Domingo, Pitsa 16. Wag ato na sa ning kuanon, honongon. Mbot, di ba ko kanikuan, mikron. Kaning, ato na sa ni siyang honongon. Nya, ikaw mag-hunong na to ani, kung pilay atong matigom hangtod sa Domingo, mauro sa na atong iapod-apod, may na lang na atay mahatag. Muna, congratulations ninyo kung muhatag mo. Ganiha, dito na nidool nako, nihatag na siya og 100 ka slots. Nindota ato, no? Inga din siya, pader, hatag ko ani. May pagbasa sa nako sticks nako karon, kay ako naman yung ginahinayan og announce. Ingon din siya, di asa ko'y 40 ka slots pader, ako sa ning ihatag. O di, nanay, kana sila, maunay mga tao nga, nagpractice sa ilang bunyag, kanang kamaubang mo angay-angay. Hustisya, ang pagkamaing-angayon sa Diyos nun nga pagpakig-angay. Nya unsao man nato paghimo sa makiangayong buhat, sintruho nato pag-alagad ang mga kabos, ang mga pobre. Dili nato pangwartahon, daog-daogon ang mga pobre. Nanglitan, naakay sakyanan, asa nimo i-parking? Layo sa karsada o dihas karsada? Layo sa karsada. Kusga? Layo sa karsada. Layo sa karsada. Nya kanang nagparking dihas karsada, unsa man na? Hostisya, inhostisya? Inhostisya, kay wa man siya magangay-angay. Unsa may makaangay-angay anang karsada, nga kitang tanan nga motorista makaagi ta diha, dili kay butangan sa imong sakyanan, unya ang imong sakyanan nga nagparking diha tuparan pag inimog lamisa og lingkuranan kay anha mo maniud to, anha pa mo magtutpik tutinambid na one way na lang hinoon. Uy, yawan-on ka muna badlungan na inyong mga silingan ha, ingna mga yawa, ipalayo ang inyong mga kaning mga sakyanan. Tanawag mahapunan ba ka? Patay gyud ka. Tanawa si Kristo nga nisaway sa inhostisya sa kalibutan. Tulo ra ka tuig patay. Pero sagdilag mamatay basta gipatunhay ang hostisya. Pasabot, praktisa, isangyaw ang hostisya. Nga naman, mauni ang makalipay sa katawhan. Mo gini makalipay sa katawhan, ang pagka mapalabi-labihon maunay yawanon nga kinaiya. Tanawas ikaduhang pagbasa, unsa may kinaiyas Ginoo, matod pa ni San Pedro, niingon si Pedro, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi bisag unsa pay bulok sa imong panit. Way pinalabi. Kita kusugit ang mo palabi. Lingi-lingi ako nun na imong tupad. Hay may mas paborito nimo, wa tuo. Di ka no. Hay mas nauyunan nimo, dapit wa, dapit tuo. Og silang duha imong nauyunan, congratulations, wa kay pinalabi. Ikaw ginikanan, na kay tulo ka buk anak, ang usa nanuyop. Suyop ba? Nya ang usa porting bugua, tapulan pagyug kayo. Nya ang kamanghuran porting brighta, buutan pagyug kayo. Hay may imo aning atimanon. Natanaw. Kadtong siga kay mata, kusog mo soyop. Kaning gatutok lang gid anang computer siging duwa, nya portir bang bugua, dako lang kaon, tapulan kay tanan o karibang buutan kayo, bright pagyod, nya maampuon pagyod. Hay may imo aning paborito.
kung sakto ka nga pagkaginikanan, higugmao na nimo silang tulo according sa ilang gikinahanglan. Para sa sigag mata, palitig drugas. Para sa kaniniang tapulan, nya kusog mo duwa ng computer, taga-iglod. Ana no? Nya dako man nagkaon, taga-ig pagkaon. Para aning bright, kaning bright buutan, taga-ig siya og pagdaig, dasiga siya. Ana di ba? Sakto na. Dili kay imo ikumparar, ikaw, o di ka pareha nimo igsunay, ikaw may kapatyon na, ganyan. Naway kawa nimo, di ba katong imong gisaway, adtuon to niyang imong gidaig, sige hantog lubag ang dungan, ikaw. Awayon sa tuniya, mo na magkagubot na, wa na'y kalinaw. No? Pero diri sa atong pangandoy sa Salmo responsoryo, unsay giingon? Bendisyonan unta sa Dios og kalinaw ang iyang lungsod. Kanus amo na nato makabot ang kalinaw kung kitang tanan duna nay paghigugma sa hustisya nga Dios nun. Kung ang imong bana nangabit, unsa may hustisya ni ana? Ayaw pugni, suportahi. Kana ingna kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nya nunot dayong to sa imong luha. Nya moingon din na imong bana, okay ra gid nimo day. Nihilak lagi ka. Ni siya nga akong mata gahilak, ang akong kasing-kasing naggilak-gilak. Nga naman, wa ko'y sala. Siya niya nga ako day. Ni siya aw pa sa kangit-ngit sa kanini ang nitso ang imong kasing-kasing. Kay wa na gani kakahibaw nga ikaw padong nas impierno. O tanawa, di ba ka ng imong bana makaamgo na. Inigadto anas kabit, moingon na dito, last na lang gini. Kay maimpierno maday ko ani, last na lang gini. Na iya ginang pahimuslan dito kay last naman. Anya iniguli anas inyo, magbahay din na siya ana nya dangtan og mga duha ka buwan, moingon na sana siya. Di sa tingali maimpierno, musabot sa tingang Ginoo. Balik na sana siya ngadto. Siya, Lord, sorry jud kay Lord, last na lang gini. Hangtod mamatay na siya, sige na siya ingong last. Posible gina siyang malangit, posible na siyang maimpierno. Pero ikaw nga asawa nga nagsigig higugma niya, bisag gahilak na ka, nagpractice kag hustisya ang pagkaway sala. Imong giangay-angay paghatag ang imong gasa sa gugma, gasa sa kalinaw, gasa sa pagpasaylo o pagkamaluluyon. Di ba? Na, makiangayon ka. Man mo mutuoan ni tingali. Kung atong ipasukad ang atong pamalandong sa ato karong bag-ong gisudlan na panahon sa simbahan, ang ordinary time, pwede natong ingnon nga niining ordinaryong panahon sa atong kinabuhi, dili espesyal nga mga panahon, masinati nato ang mga nasinati sa mga taong gihisgutan dinhi sa atong mga pagbasa ug sa ebanghelyo. Si Ana, asawa niya, way anak. Daghan sa mga tao nga ang ordinaryo nilang kinabuhi, wa gid sila'y anak. Nya maghilak siya kay bugal-bugalan siya sa laing asawa siyang bana. Kay sa una okay ra man ang tagurha, tagutlo, abot pa ganig tagnapo ang asawa. Di ra man na sila mag-away sa old nga practice ba. O niya maghilak in taon, nya bugal-bugalan pa gyud, insultohon pa gyud. Di ba? Makasinati man ta na ordinaryo ra man gina kanang kasakit, kalipay, kapakyasan, mga problema, kanisang trahedya, ordinary po ni, kaning mga bagyo, linog, mga sakit, sama aning Omicron, COVID-19, mga sakit ba? Ordinaryo na siya nga mga panghitabo sa kinabuhi, nga angay na tong dawaton. Diri sa atong ebanghelyo, nangisda sila si Santiago,
si Andres, si isa pa tong uban, Pedro, si Juan. Ordinaryo po na nga kuan, nga kinabuhi, nga manginabuhi ta. Bisan pag-unsa ka espesyal ang atong mga saulog, balik kita ng back to normal. Mao din nilang isulti. Human sa celebration, back to normal. Mao na normal na atong kinabuhi. Pero atong makita nga si Jesus miduol sa iyang mga tinun-an ug miimbitar nila nga sunod nako diha mismo sa ordinaryo nilang kahimtang. Samtang namukot sila, samtang nagtrabaho, diha ni imbitar ang Ginoo, sunod nako. Unsa may meaning ana? Hibaw mo. Wa man sila imbitara dito sa espesyal nga namaroy mga style bitaw ani mga businessmen kanang imbitaron kag dinner unya dito do na day produkto nga ipresentar. No, naman na inana. And magadiring ta na human magparty ta niya imbitaron hibong lang nga imbitaron man ko nilang party do na day i-present dito nga produkto mga espesyal nga moment ba. Pero ang Ginoo anha day siya musod sa ordinaryo natong kinabuhi. Sama nang manglimpyo ka sa inyong balay, moabot dayon ang balita ng imong bana nabangga ang gisakyan. Sama na, nindot na o bati? Mayong balita na o bati nga balita? Husga. Gusto mo ana dili? Naipipila nga gusto. No, nasa ipipila. Sambot lang pa din kanus akan na mabangga ng panuwing dako. Labi na yung magkuyog sa kabit katuba dihang na viral sa to sa social media nga dihay government official man siguro to nga kuyog siyang kabit niya na bangga sus nasakpan gino sa asawa kay ang kuyog kabit man da patay mo bitaw ako di jud kumukuyog sa madre sakpan niya tanong mabangga ta. Nabita ko yung hunahuna na kanibang wild lang ang mga hunahuna ba unsa ka no makikita kong babae nga tos hotel para sa to makatilaw sa kuan ng dugdug ba na nindot sa doy ako hunahuna ba nindot sa pero ako sa i-fast forward ang negative pastag maglinog no nya malusno ba nya madatugan gid mi didto may imagine ninyo nya kuanon man na kanang rescuehon man na kanang pang-ukbon man na kanang mga nangatabon dito tan-awon man nagkinsay mga natabunan sus inigo ka hala Father Siano ang kuyog taga San Vicente sus hastang kulbaa di ba mga inana ba hunahuna magunahuna sa ko nga ordinaryo man nga panghitabo god nako ako gining lahuson guwang-guwang na raba ko pastag atakihon ko kasing-kasing ug adto ko mamatay inigtris diin mamatay hala mao gyapon ada di ala ko mas may pag-ari ko mamatay sa kong kwarto ari ko magtikos-kos dire no kay makaingon pang mga tao faithful gid ni siya nakaron unsaon man ta pagtawag sa Ginoo nga musunod ta niya sa atong pagbuhat ug pag-atubang sa ordinaryong mga panghitabo sa atong kinabuhi. Musunod unta ta niya. Kay kita gud usahay sa ordinaryong panghitabo, murag wa nay Ginoo. Usahay ba? Sama ko sa kong pagkapari. Ordinaryo man ning pagmisa, ordinaryo ning pagwali, ordinaryo ning dupa-dupa. Nahimo naman ning ordinary nako. Kuyaw kaayo kung sa matag misa nako malimot ko nga naadi ay ang Ginoo nagtawag nako sa pag-ingon sunod nako. Kana sang inyo kamo mga asawa, kanang inyong pagdug sa inyong bana, kanang inyong pagkaundungan sa inyong bana, gaos-gaos ninyo diha, hikap-hikap, ordinaryo naman na ninyo, di ba? O dili na ordinaryo. Ordinaryo na, kanang muragwa na lang na ninyo ba? Kiss-kiss, anak. Kami, mga pare, espesyal kay na namo, pero wa man mi anak. Kamu naaman mo anak. Pero timan sa inyong pagbuhat anak, sa inyong pagpakigpuyo sa inyong bana,
Basig nalimot mo or sa inyong asawa, basig nalimot mo nga naa day invitasyon ang Ginoo matag karon og unya nga mosunod kaniya. Muna mamalandong kita sa atong ordinary course of life, nagsunod batas Ginoo kay anha day siya diha mo pakita nato, anha siya diha makighimamat og makigsuod nato sa ordinary way. Kanang mo bisita ang Santo Papa diri nya dayon tag hilak-hilak, kita na jud ko sa Santo Papa, kita na jud ko sa Santo Papa. Nagtuod ay ka nga maunang panahon na nga ang Ginoo nakikita nimo. Basig dili kanang moadto ka og mag-pilgrimage adto sa Holy Land nya mag-ingon-ingon day ka, sus kita jud ko Ginoo, lainas akong gibati nga nakaadto jud ko anang lugar. Oy, basig dili, extraordinary man na. Nya pagulis inyo, balikas na sad, yaw-yaw na sad, pangusi na sad ang mga apo, panghapak ang mga bata. Anya, wa ka mo imbitar nimong Ginoo diha nga sa imong pagtratar sa imong anak, sa imong apo, niining apo nga kusog ang mudagandagan, magsagit-sagit pa, sunda ko unsaon na pagtratar. Kani ordinary naman lang din magsuroy-suroy ni mga sasing boys na nasay sasing girl. Sunod-sunod. Anya, madugay ni managhan maginig samot. Ordinary man na sila. Pero kada naputan-awan na nila, makaingon siya ko, Lord, unsaon man din ako pagtratar ni mga ilagaan ni. Mura mga ilaga kay muguho, muukok. Muguho, muukok na ba? Nya ikataod-taoran, tagaag pagkaon, kaon ding paspas kayo. Mura siya ilaga ba? Nya sunod na sad, magkaon, pamahid na, human, magpundok nito sa opisina, lain na sa toyo, 20 na sad. Hatag na sa 20. Pero karon nakaton-katon na biya sila, gilamdagan sa kus Ginoo, tudloi, ikatikais, na dili pwedeng mukaon, dili pwedeng mangayog kwarta, kung dili mo trabaho. Mao na sila karon, limpyo-limpyo dahil na din. Pader, manamig limpyo. Nya, sa may sunod, lista pa rin, lista. Ana din. Pwede pa lista. Kung saan, para ni dakupon, lista na gaya na, pasabot ana, nananay, reward. May na lang na, hinahinay tudlo ba? Nya, imbitasyon ba niya sa Ginoo? Ordinary way of life. Karon bitaw ordinaryo man gid na, no? Or special baka na nga moment. Kana bang kasakit, maigo kas bagyo. Unsa man na, ordinaryo o special? Kana bang mawagtang imong atop? Ordinary, special. Part nas kinabuhi oy. Mo na magtanaw-tanaw mo sa inyong atop, huna-huna nga sooner or later mawa ra gid na. Pero usahay, ganahan sa tanang atop ibalik. Muna karon daghan kita dihang mga request nga ang atop unta nila mabalik. Mo na kita sad gitawag man tas Ginoo, isip simbahan, ako isip amahan ninyo dinis parokya, gitawag ko sa Ginoo, atopi pod ng mga parishioner ni mong wa nay atop. Oy nakuasam sa kog kwarta, nagalisod kita sa kolekta diri mo negative man kita. Insa mo na nang niingon ko gahapon nga naatay bag-ong slot karon lang ning simanaha, DMC, Divine Mercy and Charity, Divine Mercy and Charity, nanginahanglan tag mga merciful and charitable hearts. Nya inighatag sa nimo matud pa ni Kristo, bulahan kamong mga maluluyon, makadawat sa mong kaluoy. Blessed are you who are merciful, you will receive mercy. Nya, blessed are you who are charitable, you will receive charitable graces from God. Muna siya, muna maligya tagahapon, lipay kay koy, siya manggani atong treasurer, pagkwenta niya, gahapon, nahalinan dayon tao, 228 ka slots. Sinangana, 228. Unya aron og naalang naasay maluoy nato nga namaligyag sin, nga ilang ibaligya og tag 500 ang sin, kay ni mahal ra ba kuno karon, pero basig hadlok sila gabaan, ila lang ihatag nato ang
Di lang sa nang katumbaga kayo, igo-igo lang ba? O makapalit tag 500, nanatay 228 ka sin. So makahatag-hatag na kita anis mga way atop, di ba? Pero ipanghatag tani next week pa. Kay kutob raman ni karong Sunday ang atong slots. Mga pamalit dayon mo. Usa lang ka slot, tag 500 raman ang slot. Di ba? Usa lang ka slot, doon na nay tawag ang Ginoo nato. Unsa may tawag sa Ginoo nga ato gyung alagaran ang mga taong kabus. Kinsa man ang mga kabus, gisurvey na naron sa ato mga lay ministers, kuyog nila Brad Loloy, sila Brad Dennis, kanila Brad Dalio. Nagkuyog na naron sila ngadto siging survey sa mga lugar, sa mga kapilya, kinsa gitong mga tao nga di gyud in town kahimo pagbalik sa ilang atop. Mo na ato silang tabangan. Daghan kay ni sila. Gabaha ni in town sila karon. Ano? Nay uban gibutangan na lagtrapal, nasa uban ang mga nangalukot nilang sin, ila na lang gipangtulid, nya gibutang dito, akahibaw ko tagon nga iniguan, mano ra sad na siya. Wa gani ikapalit og bulkasil. Ano, ang uban ako makitaan dito, gibutang ang sin, wa man sa ikapalit og umbrella o kanang lansang, ang gibutang na lang nila, pisi na lang. Utangan, bantingag pisi o sa kaatop, aron na lang di mo us-us. Unya hapak ko naghuyo-huy sa hangin, ana mangambak na lang sa nagbalik. Muna nga, daghan ay kaluloy ako, mubati ko ani kay pagbagyong ruping, nabungkag sa to akong balay, naghigda ko giyuta, mga hapit mo 3 ka buwan. Nakatong akong ginuba nga sin, akong gibutang diri sa ibabaw, niya ari ko maghigda si yuta. Trabaho ko, pero maunay akong kahimtang. Galong slib ko dito sa bangko, magsirsir sila nako, iniguli higda dayota. Grabe gito. Yang akong paralyzed nga papa, dito nako gibutang sa among balay, sa akatong balay sa kong maguwang dito sa, wa man maigos bagyo, tus unahan. Ang ako mang balay mo nabungkag. Dito yung taong akong paralyzed nga papa, ang akong mama, kuyog sila dito. Timan dito. Pahigdaon ako atong yuta. Ako mga igsoon, no, ban laki, apila ni si Brad Clito, higda mi dia si yuta. Mo na maka-feel gid ko anang mawagtangag atop. Kay ako sa dang kinabuhi sa una. Nya gaatiman pa kog paralyzed nga amahan. Una karon isip Paris priest, wa naman ko'y balay. Manghatag lang kog atop. Nya og magkinaon sa magbalay sa ko. Kuyawan sa ko kay basig na niya ko imbitaron na caretaker ba. Di na lang ko anay. Ari na lang ko ordinary way of life sa usa ka pari, no? Nga mao ang pag-ampo sama ni Hesus, ampo, alagad o sakripisyo. Mao na siya among tema sa COVID-G kaning among grupo, Kapitan Faye ay apil na ami tema diha among maxim ba, principle namo sa nangapilan ng COVID-G or COVID group. Amping ang sa diday. Ang sa ampo, alagad, antos. Mo na among ordinary way of life. Nga mga banam na sila mga asawa, mga couples mo na sila. Ang asawa na gani mo yung masakitan, mo ingon dayon. Ampo, antos, alagad. Antoson ko ning animal, alagaran ko ni. Nya magampo ko sa Ginoo. Nya maulian na gani, ang bana na say masakitan, ang bana na say mingon, ampo, antos, og alagad aning buang-buang dako. Maulian naman sa sila. Kami mga pare, wa rami ana. Sila lang, kamulay ampo, kami di lami mo ampo para ninyo, kamo lang say antos-antos diha, inyong nang gituyuan. Nya, kamo na lang say alagad-alagad. Kami diri tig-kulikta lang, kulikta. Nya amo sa nang ihatag sa uban nga nagkinahanglan. Di ba? Ordinary way of life, pero kinahanglan tag extraordinary relationship with Jesus. Kanunay siya nag-imbitar kanato, sunod kanako sa imong pagpanglaba, sa imong pagmisa, sa imong pagrosaryo, sa imong pag-eskwela, sa imong pagpanglimpyos balay, apil na sa nang imong pagparking sa imong sakyanan o pagpangural anang imong yuta.
sunod kanako. O, di ba? Apil na sa nang imong pagpangiskis anang kilay, pag-atiman sa imong buhok o sa imong naong, sunod kanako. O, ano na siya?